Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. P.S. Love you. Tarong ab! Tarong anak. Resulta na nasway tugpa nimo. O katug, oy. Nagdamgo na ka nagmata. Pwede na! Pwede good kay nahimo man nimo. Katug og balik oy. Lasing ko pa o. Sayo pa kaayo. Ngit-ngit pa. Igusang mo abot sa atong paingnan. Kanang hayag na. Mga pila ka oras ang atong biyahion paron, Noy Mihoy? Patay. Unsa? Hala, layo agod. Asa man giday ta paingon, Noy? Sa probinsya lagi. Kadagang probinsya nga dili na kinala mo biyahe patagingon ani kalayo, Noy. Mahurot ba sang oras na to anis pagbiyahe lang? O sa ka-oras sa paitang nagdagan? May tulo pa ta ka-oras? O napata mo abot sa tong paingnan? Hala ha, kadugay ha. Gusto ka bang munaog, Lover? May mga sakyanan pa man paingon syudad, gikan din eh. Paunungon ko ni sakyanan, ha? Ha? Tog na lang ko, eh. Mauna ba ni Dinhi, Mihoy? Nag-anhi ka Oy. na ba din eh, si Des? Ah? Wa. Karon pa ko makaanhi. Lagi kay layo ba kay din eh, gikan din eh syudad. Murag may luto man tingali diha. Asayo mo ko na mga tinda dihang lechon manok. Nasayod ka? May sulti niya. Niya? Kinsang niya? Akong migogod nga maoy nagsulti nga nindot no din laagan. Kaya sa bukirang bahin din may busay nga nindot kuno kayo. Wa mailas publiko mo nga dili samok atong tibok dapit. Nahala sige. No. Manaog na ako makadiyot ha, Mihoy. Tanaw na ko resort sa ilang merkado. Sige. Ako na lang, Nay. Ako na. Pila raman na ba? Diha ka na lang kay makamataon niya na si ma'am kung imong tandugon. Kadiyot ra ko. Mubalik ra ko dayon. Kaabti ka ni nanay. Bisan pa man siyang pangidaron karon nga si Tinta na. Nahinano kong mayo si ma'am. Samtang nagsandig sa akong abaga. Pagkahumot sa iyong buhok. Kaganina ko pa nang gisigyan og simot pero wa pa gid mahulot ng kahumot. Saman, Clover? Ako stad unya, Ha? Ikaw, saan saman? Si Muta sa unya ko pa. Humot man sa ko, bisan uwa pa ko makaligo. Puyo ka, oy! Kansi na ba kayo ko, ha? Dili gid half shot real kansi na ko, ani. 3 points, tikit pa ya. Ako na sa duni. Ako na sa diya Uy. pa. Gusto nga nung midul ng kanan mo. Kawon ako si ma'am. Ano naman? Ako inon nga, ako na sa sandig ni mo kay nagduka sab ko. At sa kung makatugog tarong kay kusog mo agok si nanay ni mo. Puyo, Clover, ha? Dili ha? No, ha? Balik sa pwesto. Bata, kay tapat ko. Tapat ko ini pauli na to. ha. Uy, Tupag sa ba? una! Uban tabi. Asa naman siya? Kita-git ka nga natawag si ma'am. Dili na ako mahimong tandugon. Kaihion man ko. Pangihi. Samtang wa pa mular ka. Mahadlok ko.
Hayag na kay Clover. Way mga bati mo eh. Ay, hindi ko madlok og abat, uy. Mas madlok kung mabiyaan ni mo. O banisa ko pa. Paano mo, Clover, oy? Di unsa man ka diha, uy. Gipukaw! Saba kay ka. Hiyon na nung kuda. Hay naman ta. Abot na ta? Wa pa, uy. Kapit pagsudan si nanay. May noon, gigigutom na ko. Laay, bening. Birthday ha, oy. Pas mo mata. Ay, ay ko biyahe ha. Mangiis ako. Naong ako. Oh, manghihiman si Potensyano. Uban na lang niya, Clover. Ngihi ka? Alin na! Ay, gruya, uy, praning ka. Ay, nagsininarte, God. Waka angay. Puang-puang yun. Abot na ba ta? Sorry, nakatuog ko. Wa pa. Kining naghapit pa lang og sudanon si nanay. Unsa naman din napita? Oh. Ni ata din eh? Oh. Pero igura ta naghapit og masudan. Tana. Kinala makabiya na tagikan din eh. Tana mo. Ma'am. Ngano, murag doon na makikikadlukan. Ha? Okay lang ka, ma'am. Oh. Ato na paabuton ng makadiyot si nanay. O mabiya na ta. Apaso na lang hinon ako. Aron nga madali is nanay. Din nila ako magpaabot. Oh, sige. Ang merkado kini sa akong probinsya. Dili ba mo magdugay mi dinhi? Tingalig may makakita na ako dinhi o makaila. O makasulti ni Paulo. Dili mahimo. Ako idunghay ang akong buhok. Aron matabon sa akong naong. Wa pa kayo nakakita na ako. Samtang nakatuog ko. Unsa man ka, uy? Diri lang pangihiyon. Ay, kita ka. Kita pa kayong kasada, oh. Mura sa kagtarong nga babae. Madlo ko man kamkit, ano eh. May itago pa day ka. Naa. Unsa man? Kanang imong atubangan nga overuse na? Uy! Wala abi kay overuse naman. Ako na lang yung i-display. Uy! Dili ni mahimo tanawon kung may bayad, no? Ha? Che! Pawa di abi! Talikod kay mo pungko na ko. Ngisi man ka. Kaminos ka na ko. Gamay. Yak antay noong ka may imo. Yaki! Ganahan ko. Ha? Pawa be! Labayon ti kag panty ron. Bala ka na, oy! Panghihin na! Dire na ko! Hey! Sa mo katawa na, uy! Unahan ko gamay be. Tay kasagbutan diha ay. Anak ko diha. Okay. Ay, salamat. Nakaihi na gid in taon ko din eh. Ta. Nakapahungaw na gid in taon ko. Dagana. Napundog yun og maayo akong ihi da. Kagani na naman ko kung kaihiun good. Ako rin giantos-antos. Ay. Hala. Giahak na. Kalibangon na hinuong kong ipungko ko. Ay, unsa ko man ako iniron, uy. Hala, kalain na ba ini niya, uy. Kada bang kung kalibangon ko. Kalibangon na ba jud ko? Ay, ahak na gyud. Wala pa jud ko makabit-bit og tissue da. Unya, kalain ba sang ipahungaw din niyo, uy. Kumaanad. Pero, asa man sa kumupahungaw ini? At sa mong adtuan? No, basin og layo pa kaayo gikan din kalain sa kong gibati. Unsa ko naman lang. Basig maabtan ko sa daan ini, no? Natuan na lagi. Nandaawa lagi. May uban na sa akong utod. Ay, ano, ay. Ay.
Bahala na lang ni uy. Puslan man. Ipadayon ko na lang yun ni. Dalion na lang ako og utong. Robert! Ay, mali ka, oy! Nangita na sa potensya no nako. Oy! Ay, bahala na lang ni. Tiwason ko na lang yun ni. Yabagay ng bayhana. Ay, mo ito paingon. May banter gani ko gamay kay ingon siya nga mapahawa ko. Nuwa na sa'yo noon. Ay, ko nga gibiyaan ko sa buwing. Hagawa, ginabayhana. Walang mo pahibaw. Ay, sus. Mahala siya eh. Balik na lang ako sa sikinan. Nag-unan tingali ito dito. Basig. Naglagot tingali ito sa akong gisulti ganina. Managyod. Pero, ang problema ini rin. Kasi ako ilimpyo sa akong sampot. Cute, uy. Kini na lang dahon sa akong kilid. Pwede na ni kaysa wak cute. Nabuslot! Ayan, niya sa kong kamot ang ugaw. Kalagot, uy. Dagano na kukuha. Ang dahon, arang dili naging mabuslot. Ay, kabisit. Kabisit, ani, uy. Kabangot na sa kong kamot. Mangunaw lang ko inikahuman. Kanya gani, ego na ni. Siya rog mabuslot pa ni, kadagan na ning dahon na. Amaw gining potensya no ha ay. Nagsige nagpanitsit. Hilamay! Ay sigara ha! Dool na kayo ni imong tingog na kuha potensya no? Madungog na gina akong imong sit-sit. Naanadyogan sa akong kilid ha? Naanadyogan sa akong kilid. Dili sa potensya no? Naanadsit! Bitin! Tama! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!